Do you love me? Do you need me? Hey, what is up? Data karon sa balay nila Charles. Naligo siya, no? Tas na may plano karon nga mag photoshoot. Tas basta ay mga trip karong adlaw nga talaga namang malulupet. Yun, no? Yoy, yoy. Yoy, yoy. Yoy, yoy. Walaton sana to si Charles kay naligo pa siya. 1 week na siya way ligo, no? Sa tinud-anay lang. Oy, Ayaw mag-vlog eh, hindi useless yan ko na. mga bobo. Nakoy ko sa'yo mga para, nakoy nauna-una na story. Unsa? Ay ko, tungol, duya. Behind the scenes gani, mga boblak. Nakoy ko sa'yo mga ka-story ba, pili na to buon. Unsa man? Diba, ano ka, kanapili na sa mo. Sana naman akong simpleng bata, isang simpleng tao na nabubuhay sa mundo, tapos hinahanap ko pa ang aking passion, ano ba, gusto kong gawin sa buhay. Hanggang sa, tapos nahulong din sana, tapos nakinakit-ay ka ba ng vlogging, ka ng cellphone, tapos katong mic, katong gorillapan. Tapos pagkahuman kay, kanang i-symbol mo siya, tapos pagkahuman, ito na, pasimula, wala. Let's go! Daliara na. Daliara ay nagsulisuroy ra ba niya. Natanto din niya nga kadto day ang gusto day ay stot ka. Nagsulisuroy ra siya. Ate, ako ito, try na ito dyan, di ba? Lagyan nyo ka ito. Ayaw na i-delete, ha? Ayaw na i-delete, ha? Kay kuan ni behind the scenes gani ni. Iyon, no? Behind the scenes mga wala mo itawag sa inyo ay Makailong! mga kailong daw ano siya. Yaha wala. Ligo pa siya, men. So itorta mo diri sa balay ni nila Charles. Gago, ako wala ng pangilo. Wala ko'y pakitol. Gago. So mao ni ilang yung kwarto ni Charles. Sulod na dere. Tapos pagsulod ninyo kaninyong makita na electric pan. Tapos na yung laptop dere nag-edit siya. Ara yung laptop, man. Oh, man. You know, laptop. Ara yung laptop. Tapos magpatabang siya sa akong edit. Tapos kabalo siyang editor. Di pa so ito, Next. Mga sa kwarto ni Charles. Ups. Ayun na diya kay siyang mamang papa na. Signay. Ano mauliha diya. Ano yung mga nilang sala. TV. Yung TV nila. Yun, no? Tapos, sa amin. Mga pahumot. Pagwapa. Pagwapo. Yun, no? Tapos, dere. Ketchup. Ops. Bold Star. Halik. Kasi gusto ni mo, bugbog dignidad. Ako lagi magdaw. Ako tayo na bulikon. Umahog na. Ano mo, ha? Ano to? Sa CR mo to para. Oh, show. Ilan na tayo duration na ba? Sulod na yun, ano din. Tangay na, ang sakit na yun niya. Oh my God. Ang sakit na yun. Ano? Ay, nangihi mo na lalaki. Bibilangan kita. Nangihi, Ito, nangihi. thumbnail ba? Gano? Mag-thumbnail. Ano to? Bibilangan kita, 5 segundo. Isa. Mamili ka. Pamili ka. Bugbog. Bugbog dignidad. Dali, ano to? Mga Five. bobo. English mo diyan. 5, 4, 3, 2, 1, go! Level up. So namin diri karon sa Jollibee. Yes, magdali na ko kay mapalit og medyas tapos madto na ko dito ila Kuya Ronnie kay gipadto ko niya sa ilang studio. So palit og medyas niya mga sa medyas Jollibee.
karon na ako sa balay. And kaganya pa ko naabot pero karon ako na vlog balik. Napansin niyo karon kani. Palit ko yung ani dili siya pati isoy ha. Tapos mugya akong buhok ko. Okay. Tapos kung kani akong gamiton kay mukulot ang diri murag mo butang siya split ends bitaw gana. Mao nang kani akong ipalit dito. O ano ba? Runner. Dili. Tapos kani nagpalit ko medyas. DV8. Tara, dili na siya sponsored pero iingon ako sa inyo nga nakuha ko 25% discount kay ganiya dito kay ay hantod siya sa December 31. Ang price niya regular price is 199. Tapos 25% discount is 149 na lang. Wala lang. Gusto ko mo tayong maing ani. DV8 baka naman. Kasi sponsor. Charla. Gusto sponsor ba? Buta nag-montage nyo ang yung medyas. Yung yes. Yes sir, yes sir, I am you. Ate may chiki medyas by hype kini bay, Tingnan din ako na yun niya bay. Kimad ko mamigun sa ay, Ma! Ma! Pwede ko mobile sa City Mall? Wala siya dito pa. Kay ako ang mga manghod kini apilog ka ng unsa kanang karate. Tapos ito sila nag-practice sa sa City Mall of Tagum. And now mag-edit na pod ko para na ko ma-upload og Yes. So, ay by the way, wala din minadayon ni Kuya Ronnie kag kanya nag-chat siya sa Sunday na lang daw. Yes, oo. Sunday. Ox lang. Smileys. Ox lang ako. So, update rata mo niya kung sa'yo may tabaw kung pakuyogon ba ko nila sa City Mall of Tagum para mo tanaw atong karate dito kay videohan ako sila kung makaban ko pero kung dili ko makaban diri ako sa balay mag-edit. Opo sir. Smile. Try mo. Amoy mall. So mag-edit ako. Bye. Karon kay wala na dayon ang ilahang practice sa karate. Kay umano daw sila practice kaganiya. Ganong man naman mag-practice kaganiya poy? Ha? Ganong nag-practice sila daan kaganiya? Na may simba rito sa mga Catholics. Ay simba dito na dito kaganiya sa City Mall. Na day simba din ay nagsimba daw sila dito sa City Mall. Kabot unsa tong religion dito. Pero nagsimba sila dito ay Catholic daw. So karon kay padulong may Gmall magpa-bugnaw lang may kadali dito Dalawa ko Yes. suot. Tarawa yung suot na ka. Karate me. Pang karate pa siya nga pads. So karon kay manabok sa amin kay lisod na. Tara. Gago. So karon na mi diri sa Gmall. Akong plano diri karon kay mutan na ako ganang katong libro kay ang libro nga gipairam ni Kuya Tiger sa kuha kay nawala. GG ko sa iya to pag wala ko makita diri ang libro. Ang libro ni Gary Vaynerchuk na chapter 1 siguro to. Basta katong color green. Tanaw ko diri karon. Tara ato sa National Bookstore na sa baba. Nami sa third floor karon. Bulok ato sa tabi ko sa first floor. Kanado ko na siya. Ha?
Mga sanggano. So karon, mauli na mi. Nag-single mo to. Topic